Guys, ana na lang, palong na lang. Ngaon mi guys. Na may bagyo guys, ya musudan manok na. Ay gadaa uy. Kaon kanon. Kaon kanon. Ari mo saw mo ana, ra. Oy, ako. Hoy. Hoy, Andre. Tagas sa tubig ni. Ngaray. Mama. Ano magka? Di mag-away, ngaon mi. Ay, na sauce de dire oh. Anong bata nga inday. Ay, hangman. Baho talaga. Sos ba? Gosh. Tugnaw kayo, lami kay kaon. Mga bata nga ngaon. Ngitin na to inday be. Ngitan. Andre. Ay. Ayo, ihatag na niya na ara oh. Papa. Matay yung scoop. Popo. Ako na. Okay, okay. Asas God. Kanilay.